Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Hello guys, mayong buntag, welcome back sa akong vlog diri sa YouTube channel. Sa pagkakaroon guys, nami karon sa Tablon, mountainside. Giduon namo ni Tatay Abyong katong Yuta nga taud-taud na namo wala mabisita. Nakahigayon man mi guys kay kuan man karon. Birthday sa akong mama nga tuwa na karon sa heaven. So among giokasyonan guys nga before mi madtog minteryo mo hapit mi kadyot diri sa Tablon, diri sa gitawag nila Kisapat, mountainside sa Tablon. So sige guys, kuyugi mi I mean ni Tatay Abyong. Stay tuned guys. Kuyugi mi ni Tatay Abyong pagsuroy-suroy sa Bukid sa may Kisapat Hill. So mo ni siya ako ang among agian ni Tatay Abyong guys nga hagdan nga kung dili ta magbantay delikado. So medyo bugat-bugat ra ba ko guys. Bugat-bugat ko, so maghinay-hinay lang ta og I hope makalahutay ko. Kay si Tatay Abyong nakauna naman to, naman siya. Kapay-kapay pang. So, medyo gikulbaan ko guys, pero laban lang. Okay, thank you. Mubo naman siya nga tulay guys. Salamat kay nakalawtay ko guys. Mubo raman siya nga tulay. Ganid gid siya butangan og tulay kay lahom-lahoman ang tubig. Guys, lahom-lahom siya. So mubo raman ang tulay. So need gyapon ta magamping kay medyo daan-daan na ang gibuhat nga tulay-tulay. Kawayan nararabang ilang gihimo nga tulay-tulay. So medyo gyud ta magamping. So sige guys, stay tuned. Padayon ta guys. Kuyugi mi ni Tatay Abyong. Taud-taud ako or taud-taud na mi wala makabisita din sa Yuta. Napalit ni namo long time ago. Pagabisitahan man ni namo atong mga niaging mga katuigan. Pero sukad lagi sa pagbuto sa pandemic, wala na mi nakabisita diri. So no nagsabot mi ni Tatay Abyong nga before mi magadto lagi og minteryo, bisita mi didto og magdagkot pud mi sa kandila. Kay birthday man lagi sa akong mama. So before mi moadto didto, mi bisita mi kadyot diri. Kadyot ra mi diri guys kay lantawon lang namo ang sitwasyon sa Yuta nga taud-taud na namo wala mabisita. So sige guys, stay tuned. Gamit ang payong guys, kaya medyo init-init na. So, si Tatay Abyong akong gipauna guys. Dala pod exercise. Sige naman may plano nga manhi din na, di pa gyud maokasyonan. So karon gyud mi natagaan og higayon. Medyo
Tungason siya gamay. Pero mas nindot na ni karon guys kay katong sa una. 2000 kano sa pabaningat. Hala papang makagit tadi papang. Makagit tadi ya. Pag sure ba? Adventure bagyog kaayo. Ito pa guys. Okay. Sabi na ko oghan. Taas-taas pa doon na data guys. Sa ibabaw ani guys, nindot. Kuha na siya. Mura gitawag ni siya og I don't know kung sakto ba ko provincial road. Pagsaka na to ani guys. Hinay pang hinay. Okay. Hop. Yan na guys, yan na ta. Nara. Yan na guys, yan na mini tatayab yung. Muni siya sa ibabaw, muna ni ang dalan. National ba pang? Oh. Ani sa tadaw din ni pang? Government. Init kaayo sa pagkakaroon guys. Nyari dapit ang katong yuta nga among napalit. Medyo siya kuha na guys kanang bangilid. Naay part sa yuta na palit namo nga bangilid. So future plan namo. Buhatan ni namo diri og payag-payag. Overlooking din siya guys. Makita dayon ang Cagayan de Oro dagat. Ang dagat Cagayan de Oro di ay. Sorry. So mo ni diri guys. Mo ni siya ang among napalit nga yuta. Kuan na gyud siya. Bangilid na gyud. Grabe na kayo ang sagbot pang ba? Timpa. Sa pagkakaroon guys ni ami sa ubos nga part sa yuta nga among napalit. So nabutang siya nga highway pero ang nahitabo man gud kay ang yuta naa siya dapit sa taas nabutang puro kibali nay part sa yuta nga bangilid dili patag ba. So kung plano-plano na mo magbuhat mi diri og payag nindot man guys. Pero kuan lagi kuan pataborag mag-effort ta og magbuhat mi hagdan ambot unsa nga klase sa hagdan para makaabot mi didto sa yuta diin amo ang napalit. Kay maulagi guys wala man nagkasinabot kay before mi gibaligyaan ani nga yuta ang giingon kay i-plaster daw mi. Sorry sa ako mga igagaw kay buhi pa gyud buhi pa man mo sa pagsabot nga i-plaster mi ninyo pero ang nahitabo niya naman mi sa bangilid pero inyo maming gipapili so burag ang pagpapili. Sorry ako lang ning gipagawas gamay pero okay na mga igagaw. Ayun makakita mo ani ako ang vlog and maka-views mo sa akong vlog kanang gipapili man ko ninyo pero burag ang pagpili burag kuan bitaw dili sincere. So okay ra gyapon mga igagaw kaya guys sorry kay guys nagpakuan lang ko kay naman ko'y gamay nga mahay ani gibutang mi diri sa bangilid. Ang yuta nga ilang giingon nga i-plaster min yan na mi diri sa kuan kanang burag last choice na guys ba. Pero okay ra kaya ang tanan mahanaw raman guys. Kapoy kaayo na tungod lang ani mawala atong maayong relasyon as igagaw. Thank you kaayo
Then okay lang gyapon kay niaman mi sa corner, nabutang mi sa corner guys nga mo lagi ang yuta na i-part gyud nga bangilid. Then gamay ra ang kibalipatag pero sagdi lang magrasyan to sa Ginoo daghan pud plano namo ani. Actually gamay ra gud ni nga square meters nga yuta guys. Pero future lugar pohon mag-retire na. Sumuman pud kay nga magsigilan ta didto og tuyok-tuyok dito sa DRBC, so at least naatay gamay nga mapasiyuan ba, masuruyan. Habiri sa pang masuruyan pun napod mi plano, daghan mi plano dire, at least naatay masuruy-suruyan. Dili ta magpuyo ay lang dito sa Bukid, dito sa Damilag, dito sa DRBC homes din dito mi nagpuyo. Puhon kaluyan sa Ginoo mag-retire na, at least natay lain kapasiyuhan or kasuruyan nga ato apod. So kani diri Bukid ni pero dool na sa syudad sa Cagayan de Oro. Nabilong ni ang yuta guys sa Tablon, Cagayan de Oro Tablon, Cagayan de Oro City. Dili ko kabalo mag-istorya. Oh nya kanilang siya na lang siya sa mountainside pero lantog yun ako guys, pun kaluyan lang sa Ginoo, baskog ang atong lawas, tagaan-tag grasya sa Ginoo. Kanang nindot ni guys, buhatan namo og amo ang gamay nga kanang tibali payag-payag para ato pong kasuruyan diri kung munag ta diri sa part sa Cagayan de Oro City. Kay duol ra man ni siya sa karsada, National Highway padong sa Nestle. Facing sa Nestle. Nestle Company. Nestle Company din na sigdi lang kaya kaluyan basta usbon ako kaluyan sa Ginoo kaya nakoy plano diri guys kaluyan sa Ginoo magbuhat mi diri payag-payag din mag-ano pod mi dinhi mag-garden then magbuhi-buhi gagmayng mga mananap burag kalingawan at the same time pun og mag-retire na ta, at least dili ta mabori nga magpuyo ay dito sa DRBC home. So inana ra guys, so stay tuned kay atuan namo dito sa ibabaw para makita po ninyo ang view. See you guys, stay tuned. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.